Aging pagpangandam sa moabot nga COVID-19 Vaccination Program sa Cagayan de Oro City. Nagpahigayon karong adlaw og immunization exercise ang City Health Office. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, Gisugdan na sa Cagayan de Oro City Health Office ang pagpahibalo sa mga Cagayanon sa saktong proseso ining magsugod na ang pagpabakuna ilawom sa COVID-19 Vaccination Program. Nagpahigayon karong adlaw ang City Health Office inubanan sa Department of Health Region 10 og immunization exercise labot sa COVID-19 vaccine alang sa mga medical frontliners sa J.R. Borja General Hospital. Plastar na among vaccination site sa ospital kung asa moagi sa 5 ka proseso ang mga magpabakuna. Gikan sa registration, moderitso gilayon sa pre-vaccination and counseling kung asa ipasabot sa mga medical personnel ngadto sa mga bakunahan ang importansya sa bakuna. Dayon adto na sa screening and assessment section kung asa sutaon kung aduna ba sila'y allergies nga posibleng makaapekto inig mabakunahan. Kung makapasar, bakunahan na ang pasyente ug obserbahan sulod sa 30 minutos hangtod 1 ka oras kung aduna bay bation nga side effects. So each team can handle 100 persons per day. So kanang 100 person per day, nakabutang na ilang pangalan daan. Nakaschedule na sila. They will be informed kung sa sila mo adto sa vaccination area. Ginatun-an pasab sa CHO kung sulod ba sa mga tunghaan imuntar ang ubang vaccination sites. We have Kamaman-an, Makasandig, and Makabalan 1. And for the Highland District, we have Mambuaya and Lumbia. So muna pa siya among na-identify nga 15 sites for strategic sites for the vaccination of COVID-19. May pasalig sab ang CHO ngadto sa publiko nga miagi sa saktong pagtuon ug napamatud-ang luwas sa katawhan ang bakuna. Ginalantaw nga magsugod ang pagbakuna kontra COVID-19 sa syudad sa umaabot nga second quarter ning tuiga. Real asigon sa CHO nga aduna na 70 teams nga andam i-deploy ngadto sa 15 ka mga barangay sa Dakbayan nga kani nga prioridad nga mapabakunahan. Busay pinaspasay sab karon ang pag-andam sa mga cold storage facilities sa Dakbayan aron na kung ugaling maabot na mga bakuna dali kini madala ngadto sa maong mga pasilidad. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.